presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hello mga kasama, kinigyapo ninyo Kuya Joel Binse, kaubas kong partner Randy Tayad. Mangumusta kaninyong tanan o sa tanang mga kaigsunan mga kasama. Awhagong ko kamo nga mogamit gyud sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated, sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap o Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga kasama, mga higala, ang atong magtatampo karon pinadaso sa kababay nga nagpatago lang sa ngan nga Lili. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kagalaan, ang atong magtatampo si Lili. Kini akong problema, bahin ni sa utang sa kong bana, ug kun nganong na problema ko ani, ingon manggod ini ang mga panghitabo. Hindi ako laruan na yung iiwan. Lili! Ay, nang Wilma, ikaw manggod na. Dali, dayon din nang. Ayaw pa kung da sa pultahan lang, kaya na mabdos. Dali, dayon. Kisay mabdos, day. Ikaw? Ay, nakuy. Oh, kisa man di ay. Nga, kamura mang duha din ni si Makoy. Kisa man day laing nagpuyo nga mabdos. Among iring. Oh, abi na kung ikaw mo'y nagmabdos. Pastilan. Wa pa gyud ay kamo mabdos, day. Ay, wa palagi nang uy. Ambot, nismakoy ay, di man tingay ni makamaong muhimog bata. Ha? Pastilan. Asa des Makoy, day? Wa pa mauli nang uy. Nga no di ay nang, unsa may tuyo ni mo niya? Ay, naalagi ko'y tuyo. Koan. Ay, usa detong oras sa mauli. Alas 5 iyang off, niya maabot siya diris bay, mga alas 6 na. Ay, mauba. Sige, mabalik lang niya ko, day. Inglalas Makoy nga dinhi ko, ha? Oo, sige nang. Sige, arin ako, day. Mabalik lang ko. Sige nang. Asa kay tuyo at tong nang Wilma? Wa man sad musulti kung sa iyang tuyo. Duda ko. Kwarta na say tuyo adto. Manghuwam na sa tus iyang manghod nga si Makoy. Ay, kafaet. Ansa nang imong dong? Helmet ay, para sa motor. Nagpalit kag motor? Hawain, ngutang ko motor kay lisod kay tawag ko ti service dahil. Lisod kay sakay ni uli. Daghan kay pasayro, maginilugay, porbida. Mao na, utang na lang kog motor. Nya? Ang bayran na sad ni. Nangutang ka, o pagay ka-impasan ng TV na to. Ay sos, gool mga anak. Happy na bitaw na may impas. Siyam kabuwa na, impas na. Halo, igilang, raman ni mong siyam kabuan na kadugay pa in taon anak ko eh. Ayaw na ko kablima na day, porbida. Ako rin blaha na. Saba ka diha, uy, naunsa man taong ko eh, umasa ka magunahuna, basi nagtuka kontraktor ka. Ayaw na good anak, good. Anak, bitaw, ikay, dili bitaw, ikay mo bayad taon na. Ako man. Na, samot, kaya din na paigwa tong budget para sa konsumo, kung mauna. Ano, mag-uol mga gitar mang duha. Oh, lagi. Unya, dito magtigom di ay. Saan na ito pagkatigom taon nga daam te beradan? Mao gani, nagatay bayranan kay kanang motor.
Imo man ang giutang naun sa bayran gyud na. Mao lagi, bro. Asas taon noon sa mga kay kablaka na, ay kablaka. Basta ako rin bahala na, ha? Ako rin bahala pangitag budget nga mabayaran na atong mga utang. Ay. Unsam sa taon kay. Bugiro baya nimo. Ay, kuan di ay. Dinito imong maguwang babae si Manang Ma- Wilma. Mao ba awon sad ba si tuyo? Wasad mo sulti, pero klaro ka ayo nga, ang tuyo ato, manghuam na sa to mo kwarta. Ay, nag-aawan sa tingalis man kadyo siguro. Yung anong mag-away man? Mao Mag-away, ga. manghuam na kwarta mag-away. Mao ganing mag-away kay way kwarta. Mo nga mo ari dayon nako, pero pag upa man taon to na kung gihatagan og 500 tungod sa adlaw. Nanghuam ni mo itong usang adlaw ko eh. Oo, akong kay kuan man nagkita mi dito sa skina. Lagi ka musulti na, wa ka musulti lagi anak ko. So, Nanghuam sorry siya dai ni mo. kay nalimot lang taon ko, nalimot lang ko. Saba diha, oy, limot gyud. Lagi limot lagi. Limot o di lang jud ka musulti na ako. Ako makoy no, sultihan ta lang ka ha. Di man sa ingon nga magdinaw ko ba? Wa man ko'y supak nga magpahuwam ka, kay imo man ang igsuon. Pero pirmi naman sad good. Palabyo lang ang usa ka adlaw, duha ka adlaw, ikasunod manghuwam na sad. Wala ba siya ilis-ilis? Pamilyado in taong kamakoy, uy, huna-huna apod ko, uy. Bisag wa patay anak, pero kinahanglan magtigom ta, kay simbakog masakit ka. Ako, asa man tag kwarta para ipatambal. Di na ba ka mo tumar og tambal sa hilanat, kay matukan ka sa tablitas? Saba diha, oy, kagamay ra ng tablitas, matukan ka. Di malay kang matukan lagi, ubukaon kag lechon manok, dagko mo kay nang hiwa, dagko mo kay kagkaon. Noon sa taon ko, manok man na, di man natablita sa Mo na, lusot siya ka, bisag asa ka ibutang, lusot gud ka. Kapoy, baya ni mo. Lusot gud ka, permi. Mayo! Ah, Day! oh, Day nanay. Lili! Ibalik na. Anas Makoy, day! Wa palibak, lakaw ato ah. Oh, manang, niyam lagi ka. Oh, waday kasulti sa mga asawa dong nga ni ani ko, nga mo ani ko. Igsultihan man, nalimot ko. Wa ka niya sulti sa kuntuyo ni mo? Wa man, unsa man. Aw, Wa may gisulti tawag ko sa tuyo ni mo nang. oo. Wa man kumusulti niya kay maikog manggugudong. Habidas ni man na, ikong taon ko, unsa man ka. Ay, ibaw manggugado nga wa ko'y laing kadaganan. Oh, kung mag-away mo sa manoy kadyo, no? Mag-arigyo ka, no? Oh, nahibaw lagi kadong. Natural, maomang yun na imong irasong taon ng manghuwam kag kwarta. Mudayon kag ingon, nag-away mis manoy kadyo ni mo dong. Wasad sa muy kwarta sa di ay kay gaaway mo. Ambot sa daan ng manoy ni mo, eh. Mangaway malugway kwarta. Sa ato ba dahil man nga, sige lang sa mugway kwarta? Ha? Oh, Nga naman. kay sige lang sa mugaway. Sige mugway kwarta. Saon nga magkilak magyong adlaw ug dili ko niya awayon. Sa ato ba dahil sige lang dahil kag hilak ang adlaw di ay sige hilak. Ha? Nga naman dong. Kay sige mo lang mugway kwarta, di ba? Ugway kwarta, sige sa mugaway, di ba? Ikaw na lang gay sabot na mo dunggot. Ay, pilam sa imo mga man ron, ha? Ay, maulang kihapon. Pila lagi? Maulang 500 gyapon. O dong. Standard ng gining mo. Sige, sige. Sakto. Iyap kay 500. Oh. Ay, salamat dong. Pagkabuutan gyud pagkabuutan gyud sa akong igsuon oy. Ay, kaduulan gyud taon. Ay, magdang sari. Imo pagitang ulugulugan. Sige, sige. Pahuway ako. Pag-upakabot. Ay, sige dong. Salamat ha. Nya, to anang maguwang nimo. Ito na day. Pila man sa imong gihatag? Standard man. Standard ba oy? Mawag gyapon 500. Ay, paita nang maguwang nimo eh. Mura na mahino nag-estudyante kay perming nay allowance. Ay, sa day naon sa taon kalili. Ay, grasya man na taon. Basta mga ingin-ana, mga hatag ka, daghan po grasya ng ihatag sa Ginoo Ay, nimo. uy, kay bawo ko ana, di man na malalis. Kung manghatag ka, tagaan sa Pero kung imo sang pintahon murag, mas daghan ang iyang pangayo kaysa grasya nga moabot nato. Ay, sagdil na taon. Ay, no problem na. Ang importante, magkataba ka. Kana ang mo'y kwintahon nimo. Luma ko eh.
Di ginoon malalis ang pagkamahinatagon sa kumpanya, pero ang mahitapo ko'y wala hinuon may matigom kay magamit mang cute. Unya to? Dahil Lili! Asam ni Bihana taon. Naog sa ko. Kanaog ko ni bugas nga. Sa sakong kung karga sa motor. Bugata biya taon na niya. Bugat ko sa sako. Dong, may na. Uy, sana oy, bugas? Gawa dahil palitan ka ko sa sako. Aron di ka magsigi taog kinilo ba? Tingin mo kaana. Nangutang na sagka. Uy, mayroon ko na. Mao ba? Kwartahan di ka. Ay, gamay. O sa kan gilipiuhan na ito mong suot? Kanto magkilit sa pultahan. Nga naman, mga namang limpyo man. Magpalitag ka ng refrigerator. Frigidaire? Frigidaire. Uy, nangutang sa kag frigidaire? Pagkidasan mo wa, uy. Abi na kong nangutang na sagka. Gikasto na akong frigidaire na unsa man ka. Wa ko to utanga taon. Di hindi kag kwarta oy nga gipalit anang frigidaire ug gasa ng bugas. Kanda mo akong giutang. Bunot ito ini mong makuya ka. Ikaw ba, giingna na ka nga ayaw sa pangutang kay naapatay daghang utang nga wa pa maimpas. Naunsa gihagad mo taon ko day. Kay nang amo ko nagpautang taon dito sa among trabahoan ba si Nang Pili o si Tisi baom na palinding mo na sila. So ako nasa gisuklan taon. Kana pang bawo patag pagitag asa ta makautang. Na may midool na to. Ay, ambot ang gini mo makoy. Ay ko glabda inigting bayad ana ha. Ay ko glabda anak koy. Ay nga naman lang pagtaon ka. Di ka makabayad ana makunsa man ta. Garutong di. Mitras buhay ba tao na makabayad yun na. Kana mo ito man eh. Saba di ha oy. Maugid ka. Buhi ang tao. Mangutag yun. Takay para natin mga butang na unsa man siya oy. Ay, saba di ha oy. Kapoy ni mo. Oy, hala. Makoy, Dong! Manang ni mo ay. Manang Wilma. Dali, nang. Hipusa na. Taguin na. Unsa man? Kana. Hipusa na. Ako ni tagwang. Kanang bugas. Kaya basig magkita na sa maguwang ni mo. Makaingon na nga daghan tag kwarta. Dali ba? Hipusa dayon. Dali to so. Dali. Unsa? Hello, may buntag, day Lili. Buntag-buntag diha nang. Ay, buntag, hindi. Ay, nade ka man ka, Jo. Wala nga kita na ko, ha? Namo bas loyo ni man ang Wilma Manoy. Ya, nagsunod-sunod man kanya sluyo. Abi na kog iyak ang anino. Pasensya na gid kaayo. Pasensya na bita, pasensya na gud day ha. Unsaon nga nasubrahan man gud ni siya sa iyang pagkalagumgod. Kung wa pa ni siya madali dayon, awa na paig na unta ni siya. Kani mo, Wilma, oy. Imo mo lang tang pakuyugon aron pa imong dauton, imong pakauwawan. Usaw daw ka. Ay, baday, kay di tinuod. Unyag tinuod. Imo ba dihe, solte? Uy, mas maayo man ang isolte kaysa libakon ka. Okay, sa may mga libag na ko, ngay karaman sa kuyog o kusog man libag na ko. Kahanggaw gini mo, oy. Ikaw mo'y hanggaw. Alam! Piting karon. Ginoo ko. Be, kung suway ko, no, be. Wala sa tingin ni mga kwarta. Sabay yan, mo. Dong, makoy! Kanaugan ni nila, Dong! Oy! Suwaya, lot. Unsa man taon mo naman ay bida nag-away ni minom di sa mo. Ay, unsaon ning kwanggol ning banana ko. Ay, kung nga likwanggol, ha? Tingalit na. Ha? Kakita ko na ganun ni puto magdagandagan. Unsay magdagandagan. Ano ka, Jo? Maglupad-lupad tingali no, di magdagandagan. Magbuot din mo magdagandagan ang nipot. May kapoy naman naglupad-lupad. May! Sa hilong, ha? Baday. Unsa mo, di mo mangilong? Pagtachi ko ni mo problema. Hoy! Hilom! Ikong kadluka diya. Sa hilong ka, ano, bre? Kanot! Kanot! Pagtawag kong pulis, Not, ing na nga na nag-away, Not! Natanaw. Kanot! Kini siya. Dali pagtawag kong pulis, sila nag-away, dire! Ay, pulis sa esquina, Not! Ato mo itaw ka! Nanay! Iuli sa ilang pulis na esquina, ay! Bida, nga nung uli man! Saba diya. Ilibangag maayo! Bida, sana ni kalaki, ha? Ay,
Ayaw ko hadlong. Nganong ikaw may mutawag mo nga kamo na lang akong i-report kay nag-away man musmanang. Bungor sa ito eh. Pwerte gid nilang away. Ug wa taga kwarta sa kumbana di maundang ilang away. Mauto na hilom, pagkahilom lang uli. Mora gyud tuyo nila, manghuwam og kwarta sa kumbana mag-away-away pag yun. Unya to nang labay ang mga adlaw ug buwan. Day, unsa na? Ambot unsa ni? Love letter tingali ni. Ha? Kanao. Basta ha ako nga Letter? nagiablihan. Sa ang padaan na taon. Kaulay basa. Ah. Oh, Si oo dia oy ngano man ka? Oh, dali agud di mo gipaningot diha. Nang luspad ka man oy. Siga pag yun imong ilong. Mura kag gikutasan ngano ka oy. day, abi na ko, nani. Say wa na ni oy ngano day unsa day na bila gud pingon ni. Sa pa di ba oy? Oh. Kinuo ko makoy. Demand letter manigi ka sa abogado. Sa unsa maning hitabua? Hala makoy. Hala. Day, Naunsa man ka oy. kadto nang gilon na kung kwartang 50 mil. Na di mo balik ang kolektor. Sukar nga gikasaban. Di nagtuo kung wa na to taon. Wa man balik kolektor din eh. Patay ka ani makoy mapriso magkakainit. Mabait. Luspad ko di mo. Nalipong ko. Ha? Nalipong ko. Awa na, day. Uy, Bako! Tinuo ko! Makoy! Hala tugbang yun! Makoy! Makoy! Hala tabang mo! Tabang mo si Makoy! Tabang! Napildi gid akong bana, giatake man. Ug sa iyang pag-atake, diretsyo. Martay gid diretsyo. Karon kuyawan ko kay basig ako na si atakihon kay murag ako may nabinlan sa iyang mga utang. Di tay maimpas ang utang kung mamatay na ang nangutang. Ikaduhang pangutana, nahadlo ko kay basig ako na niya paninglan siya mga utang, ako ipabayron, unsaon ko ni, unsaon man yung taon ni nako, uy, unsa man og kamo ang pasultihon, Lily. Salamat sa Nangadlaw sa pagpapot. tanan. Thank you kayo. Sa tanan nga mga kaigsunan na to, nga naminaw karon. Good morning natong tanan. Pasalamatan na to silang tanan. At Pres, labi ni yun, Bam. Good morning mo diha. Dog Pedro, good morning. Luto pa, Dog. Good morning nang tali. Dan tindira o ka lang tuba diya. Nang, ay pautang imong tuba nang. Oh, ay pautang na. Si Pedro lang pautang. Imo tra suka. O si Pili sa diya sa Tangki Media 11. Diha. Thank you kayo. Sila si Pilis, sila si Kitsa ba? kanang Linlin, o si Joy, minaw mo na. Okay, ngalit imo mga amigo. Sige, tanan, si Siya pa. Patrick, si Jolie. Las ng tuyang, katong tinilagbing ka, taga iskina, pulong-pulungan. Uyap ni mo, uyap ni mo. Ayaw, way labot. Away labot? Ayaw na, yapil. Uy, Away labot. Ate si Jen! Yes, Kuya Alan. Thank you kaayo sa mga mama nga permi yung ipalit sa Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy permi ang mga bata. Unya para sa mga dagko, Don Pepe Dark Chocolate. Unya, kung wa mo'y lingaw, ugom-ugom mo sa Diamond Yema o BMS Special Tasty Fish Cracker o sa Paulitos Macaroni Crunch kay Lami. Nya, salamat kayo sa tanang mga bata nga nang ginom og Don Pepe Tablia. Thank you kayo nyo tanan ha. Muna the best na inom pa doon tayo sa eskwelahan. Nakondisyon kita. Happy kita permi. Taas ang atong energy. Basta mo kainom ta sa ato ang Don Pepe Tablia. Nya, sa mga dagko pod, kanang dark chocolate sa Don Pepe, pwede niyo imnon. Nya, alam niyo kayo natong imnon yun ang ato ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban. The best you kay na nato nga mga trabador. Nanindot kayo. Ang Said Panyawan Coffee Mix. Lamig you kay na kung mo trabaho ka pa doon ka sa opisina. Nindot kay atong pamation sa atong lawas kung mo inom ta sa ato ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban. Ang Said Panyawan Coffee Mix. Unya sa tanan pong mga bata, wala kaon-kaon mo anang obim, kaon-kaon mo Paulitos Macaroni Crunch o Fish Cracker og ubi may special og Diamond Yema may special mo sa nay inyong ugom-ugomon. Ate Pres, Okay, ang sender nato karong adlaw. si Inday Lily Ate Pres. Lily. Lily. Kadis Lily Ate Pres kuan kanang sa panganan ni simple raman ni iyang
Problema? kay dili man kayo ang kaning utang Ate Pres mabayaran man gyud bisag unsaon pero nakadiferensya iyang bana nga nangutang mo namatay luoy po doy nagiatake taon niyang bana. Naku, ang proses iyang utang. Nakalitan ba niya unsaon iyang problema unsa man utangan niya gulyat. nakaluon siguro siya 50,000 Ate Pres. Hindi ato, wa gyud niya mabayari bisag gamay. Daghan kay giutang Ate Pres. Dungan mag-utang tanan noon. Lain po to yung loan. Mao ba? Lain to, sa una pa to. Nagkasabaan mo kung kolektor ato, wa na mo balik. Mao nang wa na siya paningli karon demand letter may gipada Ate Pres. Ditso naman. Mao ni problema ron siya ang asawa. Makabayad ba siya Ate Pres pero istoryahon ron Ate Pres no. Kay ada nga tayo maambana nga mo'y nangutang. Niya kasi may co-maker. Nabito. Mao na diya. Kisay co-maker ato imbana. Ang co-maker mao may wara ba gibutang dire. Basi sa iya. Sa iya to trabahoan ang co-maker ato. Tingali. Ako lang kumikiran. May labot. Ikaw li bayan lang. May pa, Drew. Ako saling, ako garantor. Pila man ang utangan. Kani mo, Dor. Gawin sa kanlili. Sabas. Babo sa ito ikatabag di bang? Kani ang nahitabo sa iyahano kay murag doble ang iyang kasakit na po mga utang namatay pa ang iyang bana. Ani na lang kanang mamlili kung ari ka rin sa Juan 20 versikulo 19 ngadto sa 23. Dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Sa dihang nagpagkita si Jesus sa mga tinunan, pagkahuman sa iyang pagkabanhaw, gihatagan niya sila og kalinaw o gasa sa Espiritu Santo. Dili na sila mahadlok kay uban nila ang gahom sa langit. Ani na lang siya. Murag, ug nakuan pa ni, o nagkape pa na gitawag 3-in-1, 6-in-1, 8-in-1. Kaling niya, all of the above. Ano na lang itong buhaton, ma'am, no? Unsa man ang iyang utang, mo bayad yun si Ani Gulyat. Bayad, bitaw, bayad ka niya pagkahuman. Namon lang. Pagkahuman, kaning... Unya, di man siya utang. Bana mo ito niya. Bana ba niya? Namatay na kasi panilngon. Makabayad ba ang asawa? Mubalik naman itong minatay. Kailan niya Murag maingon ana. Ate. Makabayad ang asawa? Okay. Mingo na yung asawa ko kay bao ana. Unsa na iyang utang? Mao sa apelo sa ako nang giingon, ipatawag tingali gina sa barangay. Mas maayos aron ipatawag siya sa barangay aron unsay mga hunahuna sa sa lupon, sa barangay captain, unsay dayon. Apan pananglitan og ari na ka sa biblikal lagi kay usas nakahasol kadto bitong inigana siyang mamagpapa way kalinaw adto maglalis adto magbunglo lang tubangan. Gyud. Di sila mag-away bang di man taga kwarta. Ang nagkaputin na sa kwarta kaya ito mamamaraig permi. Mahutang ka bang? Mga na diha. Ano na lang, sa ako nang gingon, para mahayagan kita, ari ta diri dapit na sa mga pag-ampo, kanang giingon ba nga, kanang acts, katong pagwali ba sa pagmisa, adoration, contrition, thanksgiving, supplication. Kanang magpasalamat kita, dayong mga ipasaylo, dayong hangyo kita kung siya atong mahimo, mahitong labi ng aning mga problema nga ingon ani, kay kanina nagdamang ko na siya og utang, so mahug na siya og ari na sa labi nang magkinihaay na mahug na sa punto legal. Pero ani nakadiripod sa unsay nga ini, narabay uban Gulyat nga ingon nasakit tong sa sigig stress siguro huna gyatakin ari po ko punto medikal. Pero ari ka dire sa punto biblikal, mao na ni dire. Kay ari naman dire ang final. Ato idangop sa mapag-ampo basig mahayagan ka, ma'am, yang imong utang, basig makaluyan ka, unya katos ang imong ginikanan, dili na magsilag away kay usanas ka ng magtuyok ato kun huna malibog tagsamot. Malibog ay. May pay utang, may pay nag-away. May pay akong boyfriend wa pagkita. Ana na lang kay
pagkapaita. Ingon ani nga, sige ka, yung ginikanan. Namatay na sa likuan gulyan. Ang iyang magginikanan nga maglalis gulat ba, naman na sila tay senior nga makubra. Nabitaw. Tag 1,000 na ba ang buwan ron sa kuan? Ambot tagaog na abri taga-diin yung napadabam o taga Cebu City. Dili ako pasabot pa. Dili sa syudad, ang mga senior din, doble man nilang madawat siguro. Sa probinsya, kaya palitan dari Cebu. Na yung 500 na bams? 1,000 na ron lang. Karon, dahil, O, tanan? kung 1,000 ako limangon sa probinsya, 1,000. Kadabuan. Oh, 1,000 na. Nakadawa, nakadro sa City Uno mga kadro. May lain pang another. Bilay mo dawat ito? 2,000. 2,000 kada buwan? 3 months mo. Dili tingali ni makapil si kuan. Example. Dili tingali makapil ni Pedro Gulet kaya kuan mo sa GSIS man eh. Ah, GSIS ka. Napag-yun sa is. Naiisis na sa kuy us-us. Wa may mga basta mga pensioner kuan wa dili wa may apel atong kuan. Wala may apel pero kami na mo ko is kita. Sa probinsya wa may apel sa mga pensyon sa senior. Hala, Oh. Dito apel tanan. Cebu lagi, apel. Sa abogado. Sa Cebu apel pero sa amo wa probinsya wa. Oh. Balik ta. Balik ta. Wala na maka-avail ang imuhang mga ginikanan man kanang imo magpapa sa senior kanang gitawag og social pension bay tawag ani. Dili kanang way is kanang senior ka magay madawat. Na. Oh. Pero magdigi man talaga panghuam sa inyo. Butanganin niya ba may? May anak kinong kaniso. Karon mahunong na. Ma'am, kay namatay naman yung bana. Si Lily naman yung nabilin. Di na namuha-muham din ha. Pero ang problema yun ni Lily, makabayad ba taon siya? Yang katong Sa utang katong siya utang bana. nga. Oo, sa iyang bana. O sa man ba? problema. Panalitan niyang bana og naa ni pensyon gulat mo transfer man na dito sa asawa ikamatay. Mo lagi. Oh, ma-transfer ko na Kung Kung naa. naka di pensyon nga, batanon po niya sa awa, ma'am? Sa bana. sa trabahoan ba? Sa iyo din siya nagtrabaho. Kanang gingon survivor mo na. Na. Man siguro. Survivor. Beneficiary ng ana o dili kay ko. Inana. Dili kay wala kay ko. Pero sa ko laging gingon, ari na tada ko diri sa gitawag og punto biblikal. Biblikal. Dangop naman tas mga pag-ampo kay mo'y pagaingnon nga og dili ko no madawat na to karon, dili na to madawat ugma, dili na to sunod adlaw, pero maabot ra gyud na kay og sa panultiyon pa hindi natutulog ang Dios. Kana. Di ba? Parang dindot siya ron mo ada. Ay lang pakipiniguan katong di ay natug. Di barog. Okay. Hindi man. Sige. Ako lang ba? Saman. Ako lang ba ka na namay ni Bas na ko sa Facebook kahapon? Man. Na inilaban dito sa tarong nagbugal-bugal ba yan? Sa kailan niya kinsa ko? Na inilaban ako dito. Yung sa magkapagbash. Kana lagi mo, kanang mo bawas ni ate Prispa. Diin natin ka nga paupaw. Ha? Manduyo siya. Siya ba? Oo. Gibash siya nga? Nga di nga lagi siya. Kung sa makaba mo, man ka paupaw. Diin natin ka Di paupaw. ay. Ano magbubuti? Dili, ang ako nasukan kahapon kay gipak... Magkani. Dili galing og nipinto po kasi kay Dili, ang akong natandugan kaningon sa tabaluslos gud mo eh. Kana. Pero ni-reply siya tatawag na joke raya ha. Dili to ko. Oh. Ang iya tingali nakatawa siya nimo mutong kuan sige na magkatawa ka kahanggaw di ba na inana expression Basid og gusto siya butubag o ginanggaw sa dati. Pero giaway gyud ako akong boyfriend gapon. Oy, Naman. natuog man. Amo ni ani pa kang tuog man dai. Salamat ang pala nandito naman noon. Kula ko ang puzzle tihon.